Yo mga way kalaki no, morning no, mingwit tabod daron kay pagkaon na to si Iro. Narto kon o mamingwit ta karon para pagkaon na to si Iro. Narto kon, uy. Wah. kapoy si Gao. So mingwit ta karon mga way kalaki, ang problema ng mga kalaki kay hilis mo kanino. Hilis patay tani. Hilis kay hilis. Kaon sa tadan kaon. Kaway lagi. Laki sa kailangan. Ada, ala lagi. Pagupit ko kaway klaki, pagupit ko. Amot ang sabay na sa kanmoy laki no. Pagupit Mo to ko. kaon sa ko. Bye. Wati. Yo mga way kalaki na natadrila Brian way kalaki no. Nas Kuya Brian way kalaki. So way kalaki kanang kanda tawag gani. Ni dita ka pamingwit diri. Dita ka pamingwit diri kay man pati man ko ng tubig. Baba man kaayo. Oh. Dili to. Sus, og itong tubig. Tikuan na gyud. Baba kayo. So dito ta karon unahan way kalaki no. Dito ta, balik ta tong niagi. Tapos na dito kauban day nga nanikop sa manat paanod sila. So pabuto na to sila diri unya. Paanod ba mga amigo na to na dito. So pabuto na to sila unya kay para kuan ba lingaw ta. Mingwit taron dito ta pero pabuto na to sila unya. Diri gyapon to sila moagi unya. So iklaki gyapon. Buto ta mga iklaki no. Dahil gyapon ta diri, nagam diri. So, stingan na ito diri para natin pang pakaon sa itong Iro way kalaki, no? Wadi ta naka-record way kalaki. Sus. Kau ba natin si Kuya Brian, Leo? Ay, rada, sabi yan. Way kalaki. So, way kalaki gapon. Nakita diri way kalaki, no? Stingan na ito di Arno. Ano? So, kung itong sapa way kalaki. Kani day nga, kung way kalaki, kinamong area, diri ba? Kung siya kanang munang himisog atong basakan ba kay natay source of tubig gani. Natay source of tubig ba? Munang atong basakan diri kuan kining himisog ba? Di ba yan ah? Okay. Kanang ibunal nimo, buak na nipis man kay nasigot. Sunod. Gibalot man nag kanang basta nabalot na kanang kuan sa sulod sunod. Ang gawas ana. Mo na tingala ka plastic ng gawas. Ayo wa, sa ni. Ala yawa sa muno ni. Tigan ni. Yo. Way kalaki. Ala. Wati. Yati. Wati way kalaki oh. Tada. Siang nga. Ano kuha? Way kalaki puyo. Puyo. Grabe. Way kalaki dagko kayo eh. Dagko kay way kalaki. Pakita gid ba? Ini way kalaki mo ni ko nako. No na. Iyo eh. Dagko kay way kalaki. Tingin kay maklaros video ba? So, tangkong itong konway klaki, no? Pero guyo do. Kalmian ta. Di lang ito ma-zoom ba? Iya gini hayop. Wala na. Wala. Wala ya. Dagko ipahak lagi ya. Dagko na lagi na. Pan ilang printed. Tapok na to. So mo to mga way kalaki no. Kuan ba kining itong paon, tangkong og nagkuan po tadi pakatita kay ang target nato way kalaki kining kuan tilapia ba. Pag tangkong imong paon way klaki wa may laing mo tukog guda na gud kun dili kuan
tilapia. Kung ang kuan ba specific ni mga target kay tilapia, kuan gyud mong kuan paon kining tangkong. Ug wati man gud way klaki daghan kuan ba kasi klase ang motukob sa wati ba. Lagi mo tukob ganung kining kuan kining pantat halwan kuan sila. Ug target mo tilapia, tangkong juga. Araya. Laki. Ya, tirig. Tukob ni kagwati de tilapia hata. Tikup lagi na. Tukob de. Tapok na sila. Karon ka. Sige. Wati dita. Way kalaki gyapon. Sunatas kagahapon. Ang importante nga manipayon. Trimming down. Natay tulo mga way kalaki no. Uy, video pa ba ka? Aw. Natay tulo. Siguro pa kayo. Los. Pasami kembali oh. Allah. Iya gede. Ya ati ako bay. Agay. Mantay ya. Damo dia. Aku di bay pakuha gid ya. Kay di kuan man. Yo pakuha gila bay. Di pakuha gid. Ay. Yaman. Kira. Laki. Hausa ta. Laki. Ito kay labay. Ya ati. Laki. Pakuha gid ma. Biskut ka. Way kalaki oh. Ambil ang baka niyo. Salom na ni way kalaki. Ambil ang baka niyo. Ambil ang baka niyo. Tawag ka. Mo na jud ni. Mo jud ni way kalaki no, bro. Tadag, cha no. Nagpula-pula. Nagpula-pula mga way kalaki oh. Nagpula-pula. Bunti ka to. Oh gini, kuha gid siya gid. Pagka. Angkong ka to. Tangkong to naguna dito. Tapok mo sila god. Ikin video ko. Ini kedua ni kuha ni bah, bati mong god. Bati. Ini tangkong. Dia lang. Tarun lang. Kedua kuha. Ini isa ni kung na lang tangkong. Perwate yung pound dapat na dia. Wala ko do. Hek mo ato ni daghang hukom. Hindi mapuyo. Ano oh, nalapon. Hala ka kuha rin. Ikon. Wati. Way klaki. Tawa way klaki ha. May dasan yun. Ya, Tay, mo pa'y pagbutang ato ya. May Binasan pagbutang. naman Ya, oh, may pa'y pagbutang ato. Woo! Ya, no. Nah, sweeto ni Dre way klaki ha. Sweeto ni Dre, oh. Brother! Lingaw bay, oy. Lingaw kayo bay. Lingaw di kuya. Lingaw di kuya. Digid, imong yang talent mo. Lingaw di kuya ba? Apit na makuha ang ikon ni. Oh, Tudo. klaki oh. Klaki, awa. Dada. Dodo nga na. Ih, butar suruh tubig dari. Baru siguro na dari. Ihakot lang na ito. Ay ka nang. Ya. Ya, nanapod ya. Oh. Dili. Bae. Babae. Ah. May kalaki. May kalaki oh. Tadan. Tadan, tilapia kita baik lagi. So, mawik laki no, napnan na tadri mawik laki no. Ilang pabot rigapon ta bunas-bunasan kita mawik laki tilapia gud kanang inato ra to mawik laki ba pero kuha man ta lingar may ato adri no. Pero ilang gud kuha man ta. So, ang gyapon no. At least tilapia ba. Layan kita. Ano ito no? Nakalimutan. Naramdaman. Mga week laki hapon gid mga week laki no. So kay kuan naman kining staw gani kining hapon na ba niya. Ay tukob gyapon kay week laki no pero hapon naman good napati mga responsibilidad sa balay ba.
Di ba yan, oh? Gani. Please sa may mga kalaki. Oh, bye-bye. Bye. So, tekitar pa dito. Nalate pong kaon sa iro dito sa balay. Nano king ipon. Oh, po, nalo sa ipon. Bye-bye. Sarap. 8 hours later. Tilapia. Ha, ha. Kao na ito na tanan sa iring. Kao na tanan sa tanan sa iring. Ah, iring. Iro, day. Iring. Ano ito napuwa dito? Ano nagdimpyo na away klaki? Tapos pumupon sa rato na. Yeah, I have a weekly for this though. Yung mapalit sa palengke, away klaki ba? Dude, the team is gonna have 100 levels. Although the dragon is now dead, he still decided to battle for the end. Even though he can answer, he saves once again. Pwede na kayo panihapon mga way klaki, no? Klaki gapon. Pwede na kayo panihapon, no? Diyan. Pero ator na ikon sa irog-irong mga way klaki, no? Ayan, oh. Nita. Nanatukun. Yo, tukun ba? Grabe na tukun ba? Tada. May pang iro way klaki, tilapia pa. Ang kita. Baru temu lagi, no? Bye-bye. Way kalaki.